Bisan paman kung kuwang pahuway, gikan silang pasundayag sa reenactment sa 503rd Victory of Mactan. Arnis team sa Lapu-Lapu City, padayon ang pagbansay-bansay alang sa Central Visayas Regional Athletic Association meet kung CVRAA. Siloan Merondina sa report. Sub-sub karon ang gihimong pagbansay-bansay sa mga sakop sa Arnis team sa Lapu-Lapu City alang sa ipahigayong CVRAA 2024 nga buksan na karong Domingo Mayo 5. Sukad 2017, kanunay malangkat sa DepEd Lapu-Lapu City Division ang gold medal sa anyo ug labanan sa parehong elementary ug high school busa mas dako ang hagit nga ilang gisagubang aron pabilid gihapon nilang makuha ang kampyonato. So atog yung gipaningkamutan nga atong mga bata, although naagi tay daghan mga activities diri sa city nga kinahanglan ang exposure sa atong mga bata, kanang wa pod gyud nato gibiyaan ang ilahang pagpangandam kay lahi man gud ang pagpangandam nato sa mga activities sa city, performances nato ug ang kaning sa sports nato sa CVRAA. Matod sa ilang coach nga si Junel Pipito, hit sa sila sa mga bag-ong kagamitan sama sa mga mat, sticks ug armor gikan sa LGU. Kumpiyansa si Pipito nga masungkit gihapon nila ang kampyonato karong tuiga bisan kung naapektuhan ang mga adlaw sa ilang pagbansay-bansay alang sa CVRAA kay ang tanan nilang sakop sa Arnis team misalmot man sab sa reenactment sa Battle of Mactan niadtong Sabado. Gawa sa gipakitang dedikasyon sa mga batang atleta nakadugang sa ilang kadasig ang pagtabang ug coach sa duha ka mga Southeast Asian gold ug silver medalist sa Arnis nga sila si Maria Ella Alcoseba ug Maria Crystal Jane Sapio. Gitata usab ni Pipito nga gipaniguro niyang di maapektuhan usab ang panglawas sa mga batang atleta ning nasinati karon nga taas nga heat index. Among training ma'am gisayuhan namo gi 6 AM namo dayon up to 8 AM dayon pahuway. Dayon amo lang gikuan nga gi-make sure lang gyud nga hydrated sila pirmi. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.